Gikapoy ka buyet? Wala man. Gusto ka imasahit ka? Bunalan ka gid na mong inahan ka ng 200 ihatag ka na dito. Wala para ba nag 40 days na apa na diri naglakaw-lakaw unya kay gipatay ni ang tiiba ang iyang suga. La, sige mo. Daga dito, kabuang ka. Hi guys, maayong hapon. Adto ko karon sa ilahan ni Utikay na deliver na kuno ang materialis. Atong i-check dito kung na deliver batanan. Ya si Mio, ibilin na si Mio. Nya. Na ako'y gidala nga kuan mixer kay ay panghulam si Lilin Dani. Nya si Mario Dani, huy. Nagkatuluga. Agarin ako si Mio ha. Agoy sigarilyo. Agpalit ra ko unya sigarilyo. Ang motor gibutang. Ato i-check dito guys. Kung unsay mga kaganapan kay na-deliver na niya basin naa na sad si Alan. Atong maistorya si Alan kung kanus asya pwede, kanus asya available. Niya ang motor dani gibutang kay init man lagi kaganiha. Nya lahos ko sa ubos karon kay nakoy kuhaon nga parcel. Gabinan sa tadani niya pagpanas. Wala ba siguro na ako dani nadala ang kuan. Flashlight. Ay dalhon man sana ako ang motor diri unya pod. Madala ra man ni motor kay uga man ang dalan. So karon guys diretso ta si Vio nagsubangat ko. Diyan ako pasulod sa ilahan ni Utik arang-arang na lang jud nga nabutangan siya sa kuan graba kay na tan-awa. Medyo siya agkalubong jud no. May gani sad kay wala kaayo nag-agas ang tubig karon di ay. Dili siguro ting aga sa ilahang tubig karon. Wa pa sila schedule siguro sa aga sa tubig. So karon diretso ta dito sa ilahan ni Utik. Guys, diyan ako diri sa ilahan ni Madam Utik. Yan naada ni si Madam Malot. Nagdala si Madam Malot sa kuan litsunon. Di ara litsunon. Bitaw di ana ang hollow blocks unya na ay mga buak. Asa nagsulod sila dinhi? Nagsulod una ang driver. Oo unya. Dito na lang gumas karsada ko dili pwede. Sa glisod man mi dadudam kay bangilid man. Ako sa bangilid nakasulod na magina dinhi pag deliver sa una. Mao gani kay giingan biasa nako sila nga isulod kay dili biya gyud ingon basta-basta ni siya dalhon guys kay 350 biya ni ka hollow blocks. Parehas danyo nangakuan buak. Pero kani siya okay ra day ni siya kay ngano naa may hollow ay na may kanang file bitaw nga isungkod-sungkod ra ang mga hollow blocks. Pwede ra ni siya na kani pwede pa man ni siya. Gawa siguro kung napino-pino siya ingana. Pero kani siya pwede pa ni siya magamit. Okay ra ni siya. Nya aman ang kuan. Kabilya. Para to semento to sa sulod. Ang semento na anasad ang semento. Ang napulo ni kabuok da 2, 4, 6, 18 diara ang semento guys tie wire kung say kuwang gani di ay lansang da nga 4 Lansang. asa man ang kuan kabilya Turo nada nakilid. wala kisa man ni katri kan buyet kisa ni katri Katri na. Hala. Woy, Ginoo ko bayuhat. Mag-abay ta buyet. Woy, ay pagpangarap buyet. Charot. Pwede na kay kaboy. Di ara napulo ka kabilya guys, na deliver na. So ang kulang na lang balas, ang kulang na 65 ka sako. So ugma kuno nila ihatod. Nya may gani kay dili siya tanan nga halublat na buak Ginoo ko. Gamay ra ang damage na agyoy damage di ay kay dili na to katag-an basin sa Pasulod na nila kay ugdo. pagpasulod na Dinhi na paingon kay bakilid man lagi na diha bahin nag tutugid ko na sa entrada. Dato sa entrada gid hapit ko na takilid. may gani lagi sad kay walay aga sa tubig siguro da. Kay uga-uga man dadto. Kay kung naa magod aga sa tubig didto basa kanunay tong dalan dadto lapok. Nya may gani kay walay agas. So thank you so much
From USA, naabot na jud ang materialis, ang kato na lang kulang ang kuan kana ang Balas. balas. Unya, kanas aman estimate nimo alan nga magsugod Kung mag-abot ng balas, kung magabot ang balas di day ka halili man ng pasakuan. Babies. sa Huwebes. Nya kay si Duydoy duty man. Ano Halili si na. Buyet iya ko no? May mantong naa si Duydoy sad kay para matabang-tabangan. Sa kuan na lang siguro. Man si Duydoy sa Domingo. Pikin ng linggo, pagka Luis, duty ayun. Bakante man siya sa Domingo. Di man mahuman siguro Domingo. Ayun ang tandugan, Doy. Sa kadlaw. Ha? Di man mahuman. Huibis. Halili mang huibis, o bernis, huibis. Hindi naman ako sa engineer na bugli tulog ka adlaw. Ay, Birnes sa Sabado. Bernes ug Sabado di off ka. nilid ko Di yun. hangtod na Domingo. Oo, Sige kay para mahuman ka niya. Nya okay ra day mag-leave ka. Okay naman, kaya naman. Duha ka adlaw? Wala naman purman. Nagbalik kami na porman. Katulong atong niaging semana o siya tukuti kay walay porman. Na mas maayo noon, guys. Happy kaayo. Oh my god. Nato sa kusina Hello, blocks na dayon. Tukod na itong Ay di ato tan-aw sa ang ilahang mga kahaligihan diri sa kusina kay Ginoo ko kadako ba kada tong haligin ni Buyet Ginoo ko. Nya na okay ra ni Buyet imong haligi. Natindog. Nahalin ang baboy tek. wala porman. Wadi anhi dire. Wala man. Okay ra sa di ay ang haligi. Kay noon kani man siya ang center, kani mo'y magdalag kuan. Kani mo'y magdalag kusog, pugong. Natapi man lagi na Wala na, suko na. Okay ra. Wala pa man na siya nakuan. Di man expert. Mana final god? Di pa ni final. So mo ni siya ang kusina, guys. Unya ang unsa may pamaagi dani sa kuan sa ubos. Tambakan man yung ta. Di ba? Ang sa ubos unsa man kana ang ilahos ang kuan? Oo, makan din na araw. Kanang Sa Sa. Ilahos gyapon ang sa ubos. Dali ra siya magkuan. Lata. Ang sa. panganos tao dia. Ha? So, tangan mo ni yung ta. Tambakan naman ni. Dali ra siya magkuan da. Kaya po. Dali ra basta. Kay ang sinasa man gud dali ra siya agkakuan. anayon. Kuragi. Nya dali ra sad si anayon. So di ana la perfect. Unya, asa man ang kuan Buyet? Imo lagi ko ang O yan? kawayan? Wa po, busy magpangahoy ba ron? Aw, Pang dapat na ba ya? sorry yet. Wa pa man ni human. Ha? Wala pa. Ah. Wa pa man nabutang dani oh. Ayun. Iya, matama na. Kaligan man dia. Dito na ari. Gikapoy ka Buyet? Wala man. Gusto ka imasahi ta ka? Ayun, nahago niya ka. Launsa sa ni nga kahoy Buyet imong gipangkwa Buyet? Oh, yun ni ko mga kawaya, mga kaway sa lasan. Unsa may pamaagi dani sa imong sin paana gyapon? Anak ni siya. Ang kanira siya mo ikon. Kay abuhan mo ni. Pugon style. Saka man saka na sin. Iyana gyapon. Anak ni siya. Kani. Dito lagi ana man siya. Ligan mo. So ang dito sa sin sa taas iyana gyapon. anak dito siya to bang. Siya parang asa dito labay. Ano man? Anak sa porma. Aron dili ang aso magsulod. Abi na ko ipataas siya dito. O taas ni Taas siya. kani nangabuhan. Pero anak niya ko niya. Lagi. Pugon ni style, pugon. Okay na siya guys. Nahina-hinayan. Si Buyet lugar nagpanday na ni? Kamo ko na sila nakatrabaho kay nagupog ang bearing sa motor. Jesus, Ginoo ko. Di paayo pa niya kaganina na paguli niya pagikan ng payo alas 8 naman. Ninaayo na lagi. Naayo na kaloy sa Dios, naayo na. Naayo mo sa bahin. Maayo noon. Lisod po di siya mangayog bahin nga ikaw nga agsakay og si Riluna. Lumos gid siya. Grabe naman kayo. Sa isudan? Hala, perfect kaayo tan-awa. Diba? Makalipay kaayo. Hibuan jud ko higdaan ni Buyet dani oh. Para imo jud na. Very good. Nah, balot sa kwarto pika sa danya to, abi watan sa. Dili sa kuan. Bantay na sa siminto. Si Madam Halot dito sa pig. Dito sa Bantay pig. na sa siminto. Ika sa pa ka dani Madam? Timekeeper ko. Karon pa ka? Timekeeper ko dire ron. Ay kaganya pa ka? Watchman ba? Gahapon na daay ka? Ami yung palalab di ay? Hindi na ko'y pagawa, sinailog niya slain. Ay, giot ko lagi. Tulong sa balay, di siya pwede igawas. Maubitaw no. Nagadto ko sa ubos aglahos ko kay nasa ko ihato dani nga mixer. Ha? Wa ka na sila mama. Ngano man? Nagsuhon di sa ito bulang hoy. Wala.
Gibarino ko karon adlaw ka imbis nga sayo pa ko makagawas. Pag-edit na ko sa video nga para upload karon nga video para sa Maya-Mia. Dili man agka-save mao to nang erase ko. Nya gidelete na ko dito sa file manager file manager sa iManager ang katong mga kuan sa mga apps na apil man ang InShot unya to ana na delete na nako na remove nako Document ito. mao to nga nakuan nawala ang katong video nga gi-save na i-save na unta nako nahuman na tong edit nagbalika na sad ko og kuan edit mo nang na Sa document ka mapana. Wala di mapana ang kuan apps. di ko kabalo sa document asa lapit ag Pareho kaya ni mama kagapon nga wala ko na-upload naghapon na lang ko. Kasi ara na kauli di ma-upload. Di man nakasave. asa lapit sa document Nasa files. Kanang di kami nakabutang files na ila ka Ginoo ko na nga delete na hinuuntanan pagtan-aw nako clear all awa na na siya madelete ang video kuan. balik ko og edit man ang nahapunan ko karon nagabinan gani nya nagsaad man ko nga akong adtuon ang parcel Ginoo ko ako tong adtuon karon didto so adto ko sa ubos karon guys diyan ako diri sa ilahan ni Lilin ako ni hapit ang mixer kay nanghula man lagi siya nadaot kuno ang iyahang mixer nya idala po sa nako dani ang katuyahang kulitog kay para magamit niya ano kung siyang Magasi. Dede. si Kim Bihot anak ko siya Len oh dira ah dito sa bukit yung suman wala ang bagato dito gabuisis ko sa akong kuan upload karon kay makuragi imbes nga i-save na nako Ginoo ko di naman ako nagka-save Hi guys! nag-delete ko naapil magka-delete ang sa InShot ay sus nahawan din hinuon Nasa kami. agato sa ubos ko ako parcel tayo suman isa ra ka buok hagay isa ra ka ba kay magibilin this man na isa ra ka buok kaunsa ka guys kay medyo init pala din ako ay kinhawa na ni Dami may pangutang ng mga kuan Sa kusina. dato ka guys Usap ang wala ko ba kay para ma kuan kay mo. Kuan siya ka na ang asa na aliwalas at ayo. Yung gusto ko. lain kay tanawon kaon ka Eh kay gata mo na tinili na ba yung ito. Sina say ini na. kaon ka labi niya kaon ka yaw untay mo sudan Ang go tapos manoy sa pinapa. nagbilin kay dila mama Dito rin ang isuga sa lang. Dala mo sa napulo ka buok na ipangaan sa mga bata. Napindan isa. wala laing dito dito Amo sa kaulo basta tino mama di. dagan pa yaha dito Uno napulo kasi ito kung dito sa nagilid. Ano ka ko? Kaon ka. Dani! Na-deliver na iyang materialis. Ay, kuha na lang kuhaan. Kaya ang kuha na lang kuhaan. Balas. Yan na lang. Para Florento. Para dingding, kwarto. Ang kumpleto nila. Di buo kwarto. Wala kwarto. Nio! Mas layo noon kay para ma Gani. kuha na yung balay ng managid. Blessing kaayo guys. Grabe. Salamat sa kaayo. Kay. Nio! Me! Ala, bigye. Kuya dala! Kuya kay kaunta! Dahil lang na kuha na na kuha kay para ma managid ang balay. Gani. Nga. Kalipay na lang sa kalipay na lang sa Nicolas na bitaw na ay na karetar na na yan na kuha na na pud ang balay ay nanginay na kahuman.
Plaster yan. Kaya sa man naging nga, among kita, igo-igo naman sa Mio! Kuha pa guys. kabahin-bahin pa. Manyang blessing kayo yun nga naay mga inanang nag-abot sa amo ah. Pasalamat ko. Sa inyong tanan pod. Salamat kaayo. Kaya tataong na kuha na po na hinahinay na po uga. Kalipay na po guys nga. Sako lang ang kalipay gito nga niyanap ito nga kuha nang sila na ako ga kuha sila. Mga blessing. Mga blessing na mga uga hinahinay. Antod magplaster na salamat kayo. Piyagod ka ni mami? Salamat sa nag-share sa blessing sa ilan ni Manang. Padinig sa ilan ni Tata. Ay, patungkol iyan ni Tata at hadlo ko na po sa ilan kasi nagod niya. Kuha ng mga bata ba mga lusok. Magani. Dali pag siya ni Lilin. Diba? Blessing jud kaayo nga naan ni ang vlog. Mo nang ang uban agingon nga pag-undang mo vlog kay way lamig ang inyong mga vlog. Puro ra palimos. Wala man mi nagyong nga nangayo mi sa supporter, nagpalimos mi. Kana mga sponsor, ilahan ang kabubuton ang paghatag, ilahan ang kabubuton nga mohatag sila sa amua. Mao nang blessing kaayo nga naay ingon ana. Unya ang uban kay imbes nga ikaayo sa amua, idaw naman hinuon mig maayo kay nagpalimos kuno mi. Idaw naman hinuon mig maayo kay nagpakiluoy kuno sa vlog. Sumagod among mga vlog di man ingon nga sa ako lang ha, sa akong mga vlog wagi ko nagingon nga nagpakiluoy ko, nagpakilimos ko sa akong vlog. Wala. Naay mga sponsor nga mohatag ilahan ang kabubuton dili na kabubuton namo nga nangayo mi. Mga sponsor na. Tinuod na guys. Sa ako bitaw guys, wajud na po lang ha, nga maingali po ang kuwan sa kong balay, kay kuwan na ba yung kong balay, wala yung pinising, nakakuha na siya, pero pag siya nga napinisingan, nakubahan, nakatiles pa, kanya kong lamisa, kanya sponsor niya po na siya guys, kanya siya, then kanya akong mga gamit guys, kanang oven, kanang microwave mo nang birthday ni Ate Is ako salamat kayo sa inyong tanan, panang sa tanan-tanan nga mga nation ng sa blessing sa mga dagan kayo salamat kayo sa ako lang ko na kumagahong na may ngunani ko ang sit up sa akong balay sa kuan pag tingsuldo na po sa vlog na ano tayo ang kuan sa vlog nga kakuan ko ang kuan ko kagahulog po sa Okay, mahon ng mga priority kaon, mga ginagmay nga panginanglan nya ag istimiton biya sa pagsweldo kay isa biya ka buwan isa biya ka buwan o kira og kada adlaw sweldo nya kay isa biya ka buwan mao nang budget jud nya sa dili pa mag-abot ang sweldo naanay ag ka utang ginagmay ag kabayaran pud sad dili gid ingon nga tantong kadakuan ang among sweldo mao nang blessing kaayo karon nga naay nag-abot sa yani utik nga blessing kay ngano na ang kuan imbis nga mag-share mi dito nga kuan magginagmay naana di na kinahanglan kay naana ang mag-sponsor sa ilaha mao na pasalamat kog dako sa tanan. Ano sweldo sa vlog guys, gagmay na yun niya. Nato tay, ada daw di tagkaon, nato mga estudyante. Ito rin ka, kuhaan sa ilaha. Kaya nang lang nato pang adlaw-adlaw, hindi sabihin mo nga, ato rin tanawaan nato yung kwarta. Tanawaan nato yung kwarta, di na nato panon niya. Pag nanay pamatiyo, naiha pa dayon. Alami! Karon ka ha? Tulgo na na ba kung kabila na sila hapon. Dala na siya ang purol. Kiss mami. Kiss si mami. Pikas. Dani. Pikas. Dani. Ano Pikas. pa ka sa ubos? Okay, kuha to parcel kay nakasaad ko. May gabi iyo.
Maring! Tana! Nag-chat ba ako sa imo ha? Ta? Unsa man na ah? Bulang. Sa si Bintoy. Nagunsa. Ah, meron ako chat nagpaingon di ay. Tagpila lugar ni siya Maring? 180. 180,000 guys. Oh, lami kaayo patsada. Nadi gawas. Humot kaayo. Ang mas ganahan ko ni Maring okay murag Tulip. murag pisot. Malibre kami? Ha? Malibre ka na na? Ato ta ubos murag ipaak malagi ni ang tumoy lagi. Baksak man. Ngani na ni siya ang tumoy. Bitaw agwaon ako parcel. Kumahal, uban na yamiya. Mamuring sa amin dito. Gabi. Mas main ang gabi na mamuring kay para way makakita. Ha? Mas maayo mamuring yuyo kung gabi kay walay pakakita, walay mga marites. Ang imo tagipalit, kuha nagpalit unta ka induction cooker. Ano induction cooker? Kaysa gasol imo paliton. Ano induction cooker? Kanang lutuanan nga didto na ka magluto. Kaya pati induction cooker lagi karon maring imbes kay 1,000 na kapin maring naabot na 3,000 maring. Halos tanan man. Oh, kay mas save, mas gamay raman kuan sa kuryente kaysa Ah, dili man sad kabalakan kay naman ko'y rice cooker. oh, bagay. Pero ang mga tudaw, pwede na kung tutahon. Oh, nga. Uban ka? Bunalan ka gid na sa mong inahan kanang 200 ihatag ka na dito. Ang kabuang man. Ang buwang na sa 200. Kani problema na nila dito ihatag na dito. Ang 200. Ang kabuang. Tingali ko karong kasi ko mong bilat buang ka. Hawa diha. Nangat. Kani gid si Kuryana murag sa nigi intila ninggi. No, wala dana kay nadaot na sad niya ambot na ninggi. Dato ni Agi agsiga ni Dani. Karon nawala na sa ding Dani. Wala na. Pati grounded na maring. Pagsali mo laaga na. Kuan para ba kanang ay akabuang maning ani. Uy. Wala para ba nag 40 days na apa na diri naglakaw-lakaw na kay gipatay ni ang tiiba ang iyang suga. La, sige mo. Dagan dito ang kabuang ka. Ay ang kabuang ba siguro dingi. Wala bless. May motor. Sige, pagkuan mo para mga ligsan mga pizza pitigit dani animal. Ato dito ni Bless. Gana pag ginani sumpukong kung mahiyugi karon ang kabuang man siguro ning animal. Atagi 50 na ay bungot na ni ibuton para mga kawan kini ah. Katong di inyo niyaya diri nga. Naapa kuno. Ay kagaan. Ataw namiklas na apay motor ho. Dagan dito ni Bless, dagan. Paano na bless? Murag nagbuangin ko na piya. Dali Bless. Dagay, sakyanan, hanay, sakyanan. Sakyanan, kay Basigma. Mga ligsa ko mga kagawas ka nang igit animala ka mo. Oh, hawi ni Bless. Lakaw dagan, dagan. Kaya talawan na narasig ba sa dool. Pasunan. Hadlok pa gay mo kalaglagi. Lahos na ni guys. Pila na tanan darling? Uy, ginoo ko kadagan di ay alam sa manak kadako ba di dana. Hala. Kuyawan ko. 99, 199, 144. Wala pre-sample na maring? 2,141 tanan. 2341 tanan. Guys, diyan na sa terminal kay paingon mi karon sa Japan ni Maring Inday. Nagbuhat ni og battery para Japan. Bitaw nakuha na nako akong parcel. Di ara. Napa ko i-affiliate dito pa na ko na-affiliate.
Guys, naman nami og snack ni Marin Enday. Pauli nami. Kay medyo gabi na. Di jud ingon medyo gabi na, gabi na jud. Nadagit ako si Marin Enday. Ay, ginuos ko. Hindi na guys. Wa pa man diha bachelor para Japan. Di na lang ni. Gani. Yan ang kilisik. Alanganin, ha? Kilisik. Lah, dagan Maring. Ano uwan? Hala, ginuup ko. Wala ba ko nagdalag flashlight? Ginuup ko, di na ako madala ang motor. Ito sa Pulling up, dili pulling down. bahay ng uwan, ito sa bukid Maring. Hala, dagom kaayo. Why? Idyaan. Wala nang tinda sa balot karon. Kanira dani sila ni Madam. Oh. So, lahos na. Yan ata diri sa payag. Dira ang ako mga hala. Ay, sabib. Dira akong parcel. Ato ning tanawon karon kung unsa ni. Sama na ah. Bahog. I-plaster sa ni di, kay murag nakuragi. I-plaster sa. Isa? Ang dira oh, yawi oh. Ikaw na, kima, oh, kima, tuwad na ah. Tumban mo na ana. Si! Hindi mo pa kahuwat ha. Dilo. Ayan, nagsambod-sambod na ka. Dili. Dili. Dili ilalong. Hawa na. Ali. Ayan, nagsambod-sambod na ni siya. Ali. Sibog. Ali. Diri. Ayaw. Sige. Ay na siya pagbuhi kay lahi na ba ni si Piolo. Dagan ba ni siya. Mahog si Marisa. Ang iring ha. Nyo. Kaya kasal na natin sa mga sa ihang hapon. Saba lagi. Ay, saba ay lagi. Ang saman. Ha? Saman. Saman. Wala yung madami. Ato nang i-plaster. Magluto pa ta sa imuhang kuan. Nya. Ang yum namo. Nga pala utog. Hala. Lungag ay si Mario di ay. Tutuan na to si Mia sa iyang kuan. Panihapon. Ano ka diha? Yawa ka man. Niyo. Ang among niyo. Yawa ang buang. Buot. Mali ko nakapalit sa karot di ay. Akang nila iyaha. Kalubasa o kuan. Chinese pichay. De. Gahi ra ba kayong atay? Impas. Gahi kayong atay niyo.
Di lang ta magbutang sa atay. Kanilang imuha ha. Pero guys, ato sa ning i-prepare ang iyahang pagkaon. Agay! Bye-bye! Daon! Ali, dali, mami! Dali, dali! Agay! Agay! Nag-wild na ako! Nag-wild na ako! Labiyaan ka! Bye-bye! Hoy, bye-bye na! Bye-bye! Una-una sa siya, oh. Di ana ang iyahang bag. Kaya ako na siyang dahil karon sa hinguog kay Patriman. Nag-uot na siya. Alas 7 na siguro karon. Kay dugay man sa lagi na siya nag-uo. Kinahanglan ipa-uo siya daan kay para di taad ka problema. Kung paandar ang motor. Alas 7 na raba, may lag. Ayun na yung balik na sa tag. Mag-ready na ta guys. Piolo. Piolo. Bye-bye Mio. Bye-bye. Bye-bye. Bili na ka ha? Okay, okay. Nagbaw lagi siya ng aglakaw ko. Usman! Bili na ka ha? Taon po sa dito. Kabanagid sa mga aglakaw lang. Di ka lagi ka? Ha? Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Ay na, bye-bye na. Bye-bye. Natumiagit ko na. O, binasya din. Bye-bye na. Bye-bye. Alin na ni mami ni. Pasas! Alin na. Alin na. Pasas! Madugay. Tagsabot ni Bubiyo. Da. Ako siyang gidalhan sa diaper kay dito ra nako ni i-assemble ang iyang diaper sa ilahan ni Lilin kay ang iyang diaper ginuo ko. Dili na agpasigo sa iya. Ako na lang hitan sa silupin. So karon guys, ato sa hinguog kay para patayin ni Mio. Abangan ang mga kaganapan sa ako mga vlog. Daghan kay salamat sa inyong tanan. Hala, si Richmond Mio. Si Richmond Mio. Hala. Mio, si Richmond ho. Hala. Hala. Ha? Hala. Hala, bye-bye. Makasulod di siya karon ug kayang dagan-dagan dani. Ay gawas ya, ay gawas. Ay gawas. Len. Ayaw pagkablihin ang putan diya. Mga isa iyang silupin. Len. Aman mo silupin dani? Wala na siya silupin. Wala na kay silupin katong gigamit nako nga gikot sa kuan ni Mio. Katong sudlanan. Oo. Ag-amang ka? Ag patriman lagi. Di yan. Mata agka kuan na. Tusok-tusok na. Duha ka buok. Or kanang kuan na lang ice wrapper. Ay mas dako ice wrapper. Ikas mo? Oo. Ala. Kuan na kay makana diya tay. Iyo. Ay kanina lang kay mauman niya ako di kuan dato niya. Okay, iyo. Sa'yo lagi kayo ka. Ganina ra gani ta kay basig malit na sa dito na di na sad na kuan. Trima ni Ug na ako kay pag magkabalay na tag imong anime yo, magdagandagan na day ka. Luob na din kay mong madagandaгаnan ha. Hala na si Richmond Mio oh. Hala. Mami di.
Tikas. Tikas. Ala. Tamahaw sa tari guys sa pasiyo. Kumulat sa ating gutom. Paglaan mo din sa pasyo, kalami ang mga halo-halo. Wala na ko naghalo-halo. Wala na ko yung soft drinks nga di order. Wala ko na mahaw dito. So, dilit na mamahaw. Grabe ka init. Tawa. Wala ang Jollibee dito na area. Wala diha public market. So mga unta guys. Kailangan sila na magkakit pa mga magnet na naatay, munggos, nga scabeche, nanapod sa tay, panada, with matching Mountain Dew. Grabe ka gutom.